Ang SED Marketing, mudalit na sab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Hoy! Ako? Oh, ikaw. Giunsa ba nimo pag-ulog-ulog ang akong amahan, ha? Aron makumbinser mo sa ikaw ang mahimo na kong driver. Sultihan ka daan. Wa ko magkinahanglan og driver nga sama nimo. Oh, ikaw di akong daiban, ma'am. Kung mauna, murasayan lang kong daan, ma'am. Bisag wa pa ko magkasugod og trabaho ubos nimo. Unsa? Nganong kisundan ko nimo dihi? Basin og daw tang tao na imong pagkikitaan, ma'am. May nang nadan ko nga makarescue nimo. Hoy, ang trabaho nga gisangon sa kong amahan nimo, driver nako, dili akong bodyguard. Di naman ikaw ba ikang gigordyahan, ma'am? Ang imo man kasing-kasing nga dili mailog sa uban. Ambisyoso. Doon ay baki sa may sapa, mali pa yun siya. Gamay ilong, dakog baba, kusog nga mo kanta. O gak, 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 o gak, gak, gak. Salbahe siya. Nakaako pa siya sa pagpasakit na ako sa ikaduhang hikayon. Uy, saba niya kasalbahis. Okay rin na, ma'am. Wa ka bagito, Sarah. Ako gani, gihatag na nako ang tanan. Apan wa ako'y dadawat nga sukli. Nganong ingon anak mat ka-unfair ang kinabuhi. Nganong dili naman lang ikaw. Ikaw na lang unta. Muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ikaw na lang unta. Di kailangang umimik, nagdadaldalan lang sa Pangindahay sa duha ka kasing-kasing nga hilom nga nagkasinabot human mapakyas. Unsay mahitabo kung mag-abot ang duha ka kasing-kasing nga samaran. ko rin nangarap na makapiling ka. Ikaw na lang unta. Sinuwat ni Teresa Diaz Tirol. Ubos sa direksyon ni Alan Gulyat Nakurda. Spinner, Jeffrey Gabunada. Audio editor, Randy Nakurda Tayad. Soundman, June Buhanis. Kining tanan, hatod ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Akala ko'y di pa handang muling tumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Paminawa! Certified SED Panyawan User. Si Tatay Maximo Arnol nakasinati sa pagdako pagbalik sa iyahang goiter. Maayo na lang kay nag-maintain sa pagtumar sa SED Panyawan Herbal Capsule. Natabangan. Kini manguna akong waiter kuan man kanang naoperahan ni sa 2001 nya ning action siya balik karon ni nag-maintain ko sa Panyawan. Pag-maintain ako wala na siya mo abanti ni murag siya ni kubol murag mo atras na ni siya. O karon magpasalamat ko nga nakatumar ko aning maong Panyawan kay dako kay ikatabang sa atong mga sakit. Ang SED Panyawan Herbal Capsule makatabang sa pagpakupos sa goiter na sinati kini ni Tatay Maximo Arnol. Basta balatian, SED Panyawan! Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating
ko. Ang SED Marketing nga tagbuhat sa mga nailang produkto nga mga milagrosong nagdaka nato sa kaayuhan sama sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Garlic, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap ug Celebrity Kojic Soap nga ginama sa Seed Pharma. Mudalit na usab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Mga kapanyawan, ania ang sumpay ning sugilanon. Ikaw na lang unta. Hindi mo babayaan o anong siya ang nagdarama. Sige, gulit. Sakay dayon, sakay. Nga lang ko, Kir. Gagulat mo ko. Unsang Sakay tatawa. dayon. Unsa man kami? Ikay mo na ko. Abo ang angag ako. Ibo mo na sakyanan. Bahala na ni. Tarunga yun ang inyong papilog daron dili mo hisakpan. Ah, unsa? Muna na ko, Sandro. Sunod lang muna ko. Oo, sir. Naunsa man mo eh. Dili man mo maayong artista. Maayo lagwa makamatikol si Sir Mike ninyo. O ikaw po Goliath. Ayaw pagpailang pobre ka. Kaklaro basad ang imong mga lihok ko eh. Mupay pobre ng daan ng naong mo. Oo, unsa? Bitag nga no. Kitsa mo gyud siya dong ha? Nga uro na siya ba ustanan? Magkabasa na siya sa unas tao. Bida no, bibi ko no, tag-ana ko no, kung saan inaas ko kung na samtang nag-ice-to-ice tang tigwa nga ka. Sama ka diha, Goliath. Mudaginot ka gudeg tiguang. Gipa mo. Unsa? Tanaw pa lang ni mudaan. Kajirjiron ka na. Abangas ka! To eh! Inday Charmin! Naunsa ka na masap, Yaya? There's another car in the garage. Another visitor. Unsa? May lain na sang bisita si Daddy? Yes, Inday. And seems so wealthy. Much money. Adunahan? Ngano nakaingon man kang adunahan, Yaya? Because his car is a red sports car. What? Sports car? Yeah, so wealthy. But I know, not our type. Kaya nga naman, Yaya. He's out of height. Unsa, ya? Taruhagan na pagsulti, ya, B. Binisay aaron dali na kong masabtan. Let's sa nag-in-English ni mo, maglisod kong sabot. Please, bear with me na lang, Day. I promise to myself nga I will speak English forever na. Okay. So, unsa bot mong ipasabot sa imong gisulti? Nga di na ko type ng tawhana? Because he is short, Inday. Same height with me. Ew. Bisag unsa pa sa kadato, Yaya, no I way. know, gani, nga not your type. Kay kuwang sa height. He's like was born in summer season. As my lolo said, nataos ting innet. Ngano ba sa dis daddy nga pataka man nig panawat og mga bisita, ya, uy? Napay Sandro nga. Day, Sandro is better. Kay tall, dark and handsome man. But this wealthy man, very short, but it doesn't matter to me. I will like him because of his money. I will love his money. Ay, hindi mo, Yaya. But how I wish the wealth of that wealthy man is for Sandro. So perfect na. Ay, mahimo ba, Yaya? Sa sunod mong balita na ako, kanang lami, kanang maayo aron di maguba ang akong adlaw. Yeah. Okay. My good news day is your dad now. Can now drive a motor. He knows na. Ug ang animal nga Sandro, siya kinakaingon ini, Yaya. No. Be thankful to Sandro. He teaches your dad. No way, Yaya. Og timan iniya ha, madisgrasya gani si daddy anang motor, i-appeal ko siya glubong appeal ng iyang motor. Oy, don't pray like that for your father, Day. Oy, so bad. Pahawa, Yayabi, please, pahawa. Samot kalabad ang kung unim siya. Your nosebleed on my English. Sobra pas nosebleed ya. Mura naggirig lang akong ilong anang imong English nga wag yun magkatimao. Yes, Ellie. Oh, your father is looking for me na. I'll go na. May lain na sab ko nung bisita si daddy og adunahan. Oh,
No. Ha, dili ko interesado. Sir! Yaya Sel is reporting, sir. Di ka naman sa biyaya. Naibaw kang na ako bisita. Reporting to your daughter that you have another visitor. Ang pagkatsismosa lang gini mo, yaya. Bibi ko tawin ni kape, kaya doon ako'y bisita. Huwag inang ko sinira nga palutuag may pagkaon, kaya donahan kining kailan ni Sandro. Is he really a wealthy man like you, sir? Sa? I am doubting, man, good sir. That short guy is not true owner of the sports car. Because, wala siya angay. Sa? Alam mo ba na ang garlic ay may malaking naidudulot na maganda sa katawan? Unang-una na rito ay ang pagkakaroon ng normal na blood pressure sa pamamagitan ng pagpapababa nito sa bad cholesterol sa ating katawan. Cardiac prevention. Nagpapalakas din ng resistensya sa katawan. May iwasan nito ang pagkakaroon ng ubot lagnat at napapabalansin nito ang blood sugar. Kaya sa pamamagitan ng pag-take ng SED Panyawan Capsule with Garlic, taglay mo na ang masigla at malakas na pangatawan. Mag-take ng SED Panyawan Capsule with Garlic at uminom ng 8 basong tubig araw-araw. Pangalagaan ng katawan, laging mag-SED Panyawan. Produkto ng SED Marketing. Yaya, o sa ba? Madungkan ka sa akong bisita. Oh, sorry. Sorry, sir. But really true. Wag yun siya angay madato. Unahan kape. Yato na mo dere. Yes, sir. Pailad man sa nisir ng tawhan, oy. I have a feeling that he is not really a rich man. Nana diha imong sasakyanan imo mga gamit ako napalit do. Masinina, brave, toothbrush, short, cartoonist, pinchas. Og umpan pa nagisod nako sa bag nga perti na kung shopping sa imong kwarta. Og ang parang mga sa mga kandidato kanang mga dinato nga sinina tuas sa imong kundo unit. Unsay kundo unit? Kay bilabol nga bahay apartment nga abangan do ay. Doon ako nakita ang condo unit. Nag-google man ko. Nakita ko dito ang condo unit. Total, kita naman pong duha. May dito dong na swimming pool at bangyo kayo sa atong giabangang unit. Ang ano, ganahan ka maligog swimming pool? Adili po, tanaw ra. Unsa paglingaw nimo na? Kung tanaw lang. Lingaw kay ka dito no kay swimming pool punos mga babae ka na magbikini. Oo. Unsa? Mga nais lagi kay view dito no gikan sa condo unit nga ako nga abangan para natong duha. Halos mga babae dito mga nigpis kay kanang hapit na maglubo. Hapit labi na ng mga Koreana. Sus gipamaak lang gud. Nipis taon kayo mga tibak. Pasti lang kami miss kutis dong. Murag plastic balloon. Lami kay taklaan dong. Saba di ay. Ikaribara akong way agi da. Oh, video sa di mo sakita sa di mo manulti ha. Kadaghan ako nagi ang babae dong. Ha? Katuwa ko ang mga silingan nga dahil mga baboy dito. Nagian ko itong mga babaeng baboy na dito. Huwag ko ka-breaks kung i-record. Husto na. Tod. Palitin ko baratuhon nga cellphone bi. Kay, may trabaho na ba ako? Nga? Aron anytime nga magiging Sir Mike na kuna ako. Oh, ya. Kato lang imong cellphone. Katong ang imong cellphone ba? Katong imong cellphone. Imo na to kung gusto ka. O kung mo ang baili ta. Bailo ta. Ha? Imo na to ako Tuplok-tuplok man to. Gahit magkipa na to. Ngayon lubong na taos kadaan. Okay na ko ini. Kini lang. O karon kay di off pa na ko. Madto ko nang giabangan imong condo unit. Oh, yes, sure. Your condo to my welcome unit. Wow! I will like you na. Cause you're speaking English, sir. What? You know how to speak English? Am I yes? Rich am I because? The word is tumbling down. You're the one I am looking for. By the way, here is your coffee na. Strike the mug while the coffee is hot. Oh, unsa? Unsa to dong? Unsa ko to dong? Yaya, ang ba? Pasensya na mo sa yaya sa kong anak, ha? Ingon lang gid siya, anak. Okay, sir, it's. So gina mo aning Sandro, sir. Ano mo ni siya gi-hire as your driver?
Ikaw mo ginangunay pag-drive sa imong sakyanan. You know, I love driving because it's my work driving. What? Kuan ka nang. No. Sir, kuan mo gud sir kining ang iyang trabaho sa una sa wa pa siya madunahan, usa ni siya ka driver. Apan nasultihan na ng realty sir ba? Morning nadato siya. Kay pila na kabay ang nabaligya niya sir. Mga condo units o gyuta. Oh, it's not so. Murag. Suod kayo mo, no? Suod kayo mo. Magkasabot kami niya sir. Kay parehas man may gikas ka pobre. Mo ni biliban ako ng tawana, kinamaigo na ko sir kay bisag dato na siya. Wag na siya malimot ako. Oh. Pangitaon gyud ko ini niya. Mo ni may higala. Grabe mo, mas angayan kabaya kung ikay madato, Sandro. Unsa sir? Layo kinas tinuod sir kay wa ko diskarte sa basa diskarte ng amigo nako. Wa ko'y gas sa may niya kung mo ni manulti. Mawa. Maay din siyang manabi. Oo, sir. Kada bang manabi nga brog, makabuhig patay ba? Pero malagri siya tingog-tingog. Tingog diyan eh. Sir. Sir, No. Ay lang ko patingog nga taon, palihog lang kay basayop niya taon ko. Ina nila lang, sir. I'll go ahead na lang, ha? Nagdali taon ko, kay manira taon ko sa akong supermarket. Mag-ihap-ihap para makus daghang mga sinsiyo, tagbay kustabos na ba taon to. Thanks so much sa Cape, sir, ha? Cape. Salamat kayo. Kape ba? I need to go now, ha? Dong Sandro, you can visit to my anytime supermarket, ha? Thank you ko ha. Thank you kayo, Sir Guliat ha. Bayan. Sir, Gulyat. Celia, yes. I will visit also your supermarket, ha? Where is it located? I will have my grocery there. Saan na niya? Lisura ni madato tayo, tre! Unsa man day sayop ko sa akong pagpadako sa akong anak. Nganong giingon man ko niini ni Sandro. Nganong nakaako man siya sa pagpiha nako. Mao ba day kini ang maani ko sa sobra kong pagmahal sa akong bugtong anak? Iyan akong supak-supakon. Salig kay dako na siya. Asa naman ka siya karon? Nitawag ang akong anak. Hello, Sandro! Hain ka naman, anak! Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Unsa magkahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sugilanon. Ikaw na lang unta. Gidalit ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Okay, tagal kitang hinanap, okay, tagal ko rin